Mayang gabi. Salamat sa Diyos. Naabot na kita sa panahon sa pagkabanhaw. Ako gyud abi ako di ko makaanhirong adlaw. Kay kaganihang buntag pagmata nako hanap kay akong pananaw. Lain kay akong pamati nga tungod niini isayo-sayo ko ari sa syudad o nagpa-check up niya karong ang tindukon diri high kayo ko kay ako ang blood sugar is 329. Mawaginan ko sa konduktor nga pahuway father ko ayaw lang sa mabangga ka akong gina okay naman kung mabangga ko dok basta ako rang usa at least namatay si father pa doon mag-isa murag mayo paminahon kaysa mamatay si father na ikaw bang chicks. Bitaw makaigsunan, salamat sa Diyos. Hanap-hanap ako pa ng auron. Mali nakapahitan ng diabetes. Sa bagay, sinusitisi naman sa ta. Mura naka-line up naman ta. Mga kaigsunan, adunay miingon ako, kau bang chaplain, ingon siya sa unan ako. Sabi ni mo bay, kung wala pa mabanaw nga itong Ginoo, di ko magpare. Ako po siya, ako po, di ko magpare ito. Kung namatay na ito, kutob lang itong Ginoo Espiritu Santo, huwag tarong dire, di ba? Inabanhaw man siya, so full kayo hope. Kaya ang pagkabanhaw lang nako, mao ang pagkumpleto sa tuwang Semana Santa. Mao ang kalampusan sa Ginoo siya pagluwas kanato sa atong pagka makasasala. Talking about sinfulness. Ano na ko'y kaila sa una, nasayan pa ko sa Mimaropa region, ang pinakalayo nako nga destino, isipot sa ka-chaplain, kay 7 kasakay una ko maabot sa mua sa Bugo. Imagine 7 ka magbalik-balik sa kanan tungod sa kalayo sa Mindoro, Calapan City. Mimaropa, Mindoro, Marinduque, Romblon o Palawan. Ang Marinduque rewan ako matuig ang Romblon kay balod kayo ang dagat pa doon dito. Ang Palawan nakaadto ko. Unya, sabta nasayan ko sa Mimaropa, doon ay usa ka opisyal nga akong nabantayan, full-fledged colonel, pasyatong panahon na, classmate nila ni Senator Bato de la Rosa. Ako siyang nabantayan nga buutan. Hanap palagi yun, yung kita gwapa. Ako siyang nabantayan. Manginira ko doon. Kasi makulaps ta. Thank you. Ako siyang nabantayan nga matinahuron kayo pare. Kada kita dyan na mo, bisan siya og senior officer. Ako bago na ko nang-apurot pagka-lieutenant colonel, siya pag general na siya. Bisa ka sa may makita sa conference room, sa plaza, sa kampo, mo bless na siya na ako. Yan, moingon bingang, good evening father, good morning father. Pero wagi ko makakita niya nga misod sa simbahan sa among kapilya sa kampo. Moto out of curiosity, ako gisang ipangutan ako, sir, sa tanang official diri sir, ikaw na official nga magsigig amen sa akong kamot. Ingon siya, ako father, mutahod si kong pare. Kaya lang ako kamo representative mo sa Ginoo. Pero ano din makamusimba sir? Daghan kay kong sala father. Unya hadlo kong iniksun ako sa chapel, masunog ko ning atong kapilya. May kadua po father, bisag mga pulis iniktan aus ko sa wayon ko, ano, bisimba ko makasasala, kaya balong sila nga makasasala ko. Kaya lagi, may pulisurang pulisa, wala ko mangutan ako sa iyang sala. Ako sa ginan, sir, parang di ka mauwaw, before ka musul sa chapel, tanawa ko. Anong patanaw ka, father? Parehas ta, makasasala. Kung dagang kagsala, dagang sa kugsala, sir. So ako gigi-enumerate yung siya ako mga sala. Nga ba, ano siya mo tuog ba? Abi ni mo, sir, kung nakapatay ka sa una, sir, ako din sir, nakahimo sa kugsala din sa 4B.
Kay kaduhan ako gitawagan dire o mga opisyal sa pulis, mga junior officer, mga hipi sa mga police station nga makadako ko kriminal, mananghid na ko sir kung patyon ba nila ang ilang nadakpan, kamo may order sa taas. Unya, mananghid na sila sir, katong kay kanang mga opisyala sa Cavite pa na sila, sa dito pag PNPA, ako unang mga sakristan, may kanang mo serve sa kumisa. Mo nabisan karon nagpakita kaysa sa pagtahod nga rin ako. O na sir, namuingon kani nga sa man ni Father, patiyon nila mo. Ako pangutan mo sa may background na rapist ni Father, ikalima na ng girip na ipatay pa ganiya. Ako, go. Mayroon ka ikong go, patay gina. Pero akong ingnan nga, ingnan lang na ninyo, before niyo patiyon nga, ayaw igupo. Muhupo gani ka, magmahay dyan ka. Dahil di man kasabot ng kriminal, ang akong order na to nga ay lang nilupatya kay pare na ba ko kanang tiil lang ulit tuhod. Kaya kada pusila kay muhupo magyod, imagtang patay. So duha gi namatay. Mo to ako sa mga babasol na to, ako gitong iangkon nga akong sala. Kaya akong order nila go ganina patay jud na bisag pare ko. Nagunangunta na pare makapadar ko, pulis mo sad ko. Mo di lang sa makareklamo. Mo to human na tong pag-istorya to mga opisyal, every Sunday musimba na gito siya. Nauna siya musod sa mong kapilya, muhapit sa kong opisina magig-istorya. Iya gikong tanawon from head to foot. Iksuni ino na ko sir, tanaw gi kana ko sir. Ako ro gituman ni gisulti Father nga tanaw ti kauna ko musod simbahan. Kay magasala makagrabe kay kog sala sir daghan kayo. Mo naagid ka uwaw nga musod sa simbahan. Kay kitang tanan mga makasala gyud. Mabito na pagkatao atong Ginoo, nagpalansang sa kung tumaluwas atong kasalanan. Mauna sir manikamot sa ta, kay karon atong Ginoo human naman sa ginansang, human na siya nabanhaw, kita na sa buhat og maayo. Nga kita usab na atay pagkabanhaw sa atong kagalingon, ang pagbiya sa atong pagkamakasala tama sa ginhawa, ang pagdisiplina sa atong kagalingon ano ni magbalik-balik atong nga sala nga nabuhat. Dako kay nagkalipay sa Ginoo ato nang mabuhat. Aging bukti sa iyang pagpakamatay alang natong tanan. Pasensya na kay akong wali usasan ni ka oras. Sumamanta ni alas 12. Mao nga maghimutag maayo sir. Kaya makasasala baya sir, pinangga mas Ginoo. Kung kita tinuod nga nagbasol sa ato mga sala. Gani sir, sa pagkabanhaw sa ato ang Ginoo, ang una nakakita niya si Maria Magdalena baya public sinner, great sinner. Apan tungod sa pagbasol sa Panginoon ni Maria Magdalena, siya Panginoon mo una nga nakakita sa atong Ginoo nga nabanhaw. Makaigsuunan sa ako nakikaingon, kitang tanan mga makasasala. Apan ang atong sala dili na mo tay katapusan sa pagpuyo sa kalibutan. Muna nga maningkamot jud ta. Kaya kamatayon ni Kristo di man mo'y katapusan siya pagluwas nato ang iyang pagkabanhaw man kita usab maningkamot sa ta. Nga nigabot sa panahon kita usab mabanhaw makaigsuonan o makasuot ta sa ngarian sa langit. Mauna unta nga Easter naman nagbigil man ta karon kay nag-upay na lang ka oras magsaol mo ta sa pagkabanhaw sa Ginoo. Nga unta human niini nasa gamay nga pagkabanhaw nga atong masinati sa atong tagsagtag sa kagalingon. Atong biyaan ang atong old self. Kung kita mga marites before sa Holy Week, human sa Holy Week, wala din na ka marites ha? Mamalanggi hapon, para huwag ka maging pagkabanhaw. Kung huwag kausaban ang atong kinabuhi mga kaigsunan, human sa Semana Santa, labi na human sa Bingos pagkabanhaw, murag huwag ka magsaulog sa Semana Santa. Mamangganing ako, nagpuasa na ko, hapit na mawan week, kung ako mataya og suertres, muna akong puasa o masay drogod. No? Muna nakapuasa jud ko. Mao hinoon patayaon kikos Ginoo kay ako ang blood sugar 329 man ako nataya na 329. May na lang natin kapalit og tambal. Makaigsunan bitaw maningkamot jud ta, no? Nga naay epekto sa atong pagsakripisyo, sa atong tagsag-tagsa kakinabuhi, ang atong pagsaulog sa Semana Santa. Nasayod ko nga naparoy nanindog diha sa gawas, managsakripisyo pagtindog. Tanaw na ko, manginagduka, no? Nagasiyo man yung mga mata. Salamat sa Diyos.
Muna nga maningkamot kita paghimog mga butang nga makita sa tunong nga nunay kausaban ng atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kaya atong sakripisyo sa Semana Santa walay epekto kana, walay meaning kung walay may tabo sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Pananglitan before sa Semana Santa, usog kay ka nga manunglo sa imong bana, karon ay natong luha, hiluin na lang, no? Bitaw, joke ra na. Karon ay natong luha, iampo ang imong bana nga mamatay og sayo, no? Iampo ang imong bana. Mo na ilhanan nga ikaw nakasaulog sa Semana Santa, natawagan nagdarling ina ibugbuda kay siya pangalan, Bertoldo. Hani na kay nabanhaw na gud ka, di ba? Kagi ko kag pagkabanaw nga naagi kausaban ang atong tagsa kakinabuhi mga kaigsunan human sa atong selebrasyon sa Semana Santa. Kay kung way kausaban nga atong kinabuhi mga kaigsunan, walay meaning nga atong pagsakripisyo. Dili lang kamo kundi ako usab sa akong pagkapare, I have to do something nga ilhanan nga ako naning kamot. Mo man gani mga kaigsunan, dagan ang higayon nga kanang mo akong duty dinhi Friday, Saturday, nagi kini kabuntag motoka na nga akong diabetes. Murag kapoy si kayo i-drive, kung ako'y driver, kunya kanang blur kaya kung pananaw, lisod nga i-drive, kaya lisod kaya ang diabetes nga sakit. Ambot nga kitagaan po kung ginog diabetes. Sa una, mataktik na magbayo ka sakit. Karon pa edi kaya ng diabetes. Ako ay suffer much gyud sa diabetes. Bro, kung magmahis ginutin, iya man yung pag-uot. Muna ako sahay ka ng igmatan ako, di ko ganalutang mo ani, pero di ko mo ani kasi may magmisa. Nga ako man ang duty. Gani karon adlaw ganagi kung di mo ari. Kaya doktor na mismo may nagtambag na ako. Kay sakit akong ulo niya, lain kay ko pamati sa lawas pa. Unang ako singot pero may ginibugnaw. Na mo hikap nako, bugnaw kag singot pa ko patay naman ko naglakaw-lakaw lang ko. Bitaw makaigsunan mo ni ako gimo sa akong lawas. Pero basta duty na gani, trabaho na gani sa kong pagkapare, bisag unsa ka kapoy ako ginanganihon. Kay pare man ko. I love my priesthood so much, mga kaigsunan. Una, sakripisyon may part, gamay na ganyan ako natong itandi sa pagsakripisyo sa pagpasakit sa tuwang Ginoo. Hinautong ta kita usab, anda mga magsakripisyo, magpasakit talang sa uban, sama sa Gimos Ginoo, uniya, panahon sa pagkabanhaw, mabanhaw sa pitaginagmay lang, pagbiya sa itong mga bati nga taras o kinaiya, o magsugotag bagko, o nindot ka kinabuhi nga magdala ka nato, nato sa kingharian sa langit. Makaigsunan, hinauton ta nga magbubungahon atong pagsaulog sa Semana Santa karong tuiga, ilabi na sa Easter Sunday o mga adlaw nga unta sa ginagmay o ginagkong paagi atong masinati usab sa atong tagsa kagalingon ang pagabanhaw ni Kristo na dunay kausaban nga makit-an sa tunahuna ug taras. Kay kitang tanan mga makasasala man mo nang maningkamot ta nga ato na mabiyaan ang mga sala. Naibalo ko kasagarin na nagkakupisal na, muna ka nagkakupisal naman ta atong imuon ang mga butang na magapalayo ka nato sa kasalanan. Kung mahimutang mga butang na makapaduol nato kanunay sa tuwang manunubos atong Ginoong Hesus Kristo. Digid madaang mo sa kaoras. Manindo.